Oy, paspasilihok di, paspasilihok. Kini mamuglihok og gamay ra sa to ista. Hindi mo gawin tawanan niyo. Una-una niya, yung sarili lang. Sariling Oy. kanan. Uy. Oh, may libur pa ni. Na! Grabe. Kaya sigunso naman ang bangsi. Sa una, wala pa. Ang gitindas, bulag. Pero bigla. Ha? Sige kwintas. Bulag sa una. Kusog naman. Upat naman ka bangsi na straight. Gold nang suot. Dong, ay kumpiyansa nino tong atong ano dong ha kay basig langkaton ni dia sa unahan dong. Ha. Adlok na naong anas taong kuha. May lang ang naong malangkat dong, ay lang nagkwintas. Asinso naman din kay dalar naman ang gisuot. Bulag boy. Bugas niya. Wala yung buhato. Maigan. Patuloy sa kabalo. Busy. Matas, busy itong libur, busy. Muna matas, basta magkugil lang kag paningkamot. Oy, magkugil paningkamot. Magkugil lang yung kag trabaho aming fishboard. Mabuhay yun atong pamilya. Tama dong, tama. Tama ka. Buhay pang kabit. Saan ang kapila kabit. Tama, di ba? Ikaw boy, magbuhay daw kabit boy. Wala ko. Pasukan ko na. Isa lang akong mahal. Ako asawa. Huwag akong pamilya. Oh, very good. Totoo yan. Oy, ikaw. Akong minahal, akong kapikas sa akong kinaboy, si... Akong asawa. Dugay ka na katubag, napakailain yung una ba? Natulo yung laway ba? Natulo. Dugay ka na katubag ha, napakailain yung una. Matas, tingaw-lingaw na yung matas ha, kaya samtang nagtrabaho ba kayo, di ni mo ni Jamingon eh, di ni mang lihok, hinay kag lihok ni. Dawata Olivia. Dawata. Ikaduha na nga bangka matas ang among gihabu ano. Mao jud na manginabuhi ganit ta. Dili na ta apil kabuang, dili ta magkabit-kabit, ha? Pero na kay nailan dito. Na kay nailan dito. Kagwapa sa isda dato. Kaprisko sa isda oh. Pila na lang ka banyera na? Pila na ka banyera para sa lima na? Madua. Duha, very good. Kamatats, mauli na mi taod-taod kay makabugas na mi. Uy, wow, ang atong balo ha, may favorite. Kilaw na to na unya. Uli na mi taod-taod matas kay makabugas na mi sang pamilya, di ba boy? Ano ba, tinudan na nga panginabuhi ba? Dili anong haluag binuang no? Hindi totoo yan. Gabaan ta na. Sana. Ang inabuhi nga para lang sa pamilya. O, di ba?